Hi guys! Welcome to my vlog and vlog. Welcome to my guys. For today's video guys, magpakaon taog chicken. Pakano na nato atong mga manok guys nga sayo pa kay sa buntag. Hay, nanuktok na sportahan. Mauning kinabuhi sa bukid guys na kay alaga. Syempre naapog kay ihawunon kaning mga pato guys. Pwede na ni siya ipatutin o kaning mga manok ay pwede na kain siya i-tinola.